Welcome back mga guys. Mad kami karon og dapitan mag road trip ni with the family. Oh, mag road trip si Inday. Silang kuya nasa Loyo, Loy kay nagpayong. Oh. Ano guys, so it's Sunday. It's on October 6, no? Ano? October 6. Ayun, hapit sa may gasolinahan kay wala may gasolina. Oh, dan plaster kayo ka po. Wow, pretty. Oh, wow. Sibuk na, sibuk. Okay. Okay, Daddy. Ma'am, ako ang kurani. Ay, kumlimlim. Tatapin kurani. Hala. Wala ka helmet? Di naman ta mag-helmet kay naka kuan man ta, naka sakyanan. Naka motor man ang mag-helmet inday. Ato ta sa Dipolog, sa Dapitan. Kapiton si Mama.
Dapitan. Gamay ra. Maniod to mi diri sa sa kalsada. Ambil lang sa kabangko po diya. Subad. Wala, dili. Ah, Wala ka na si mami. Nandiyan po na maghiharon. Wala, bi. Wala lang na. Isog na mo. Horot na yung paniod to. Pag isa, oh. Lunch in a street. Oh, diba? Oh, Dapitan City. Dapitan City. Humana namin paniod to. Pokda yun. Yan, naniod to sa kuan. Kalye.